and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Oh. Ano may problema? Kaging manggug ka. O pag hindi ka mausab. Ngano mausab man gyud? Unsa may akong diferensya? Tanawa ang tao nga labayan nimo ang klasya sa komedya ha. Ayog pataka ka tingalig masugama ka. Naglunop ang mga taong mapahimuslanon ining kalibutan ha. Maong ayaw pagkumpiyansa amaya. Nasa ko'y utok uy. Og nahibaw sad ko ni anang imong giingon nga daghan kaayong kwanggol. Maong piliun sa nako ang tao no nga akong komedyahan bisag kiatra kaayo ko sa imong mga mata. O may kaso kung mukiat ka. Basta na alas lugar. Unya, unsa man ni? Sige lang tag istorya. Okay. Asa man gusto nimo mosoroy? Isalig na ko nimo kung asa ko nimo dad-a. Huh. Kanang linyaha ba? Bantay na. Delikado na. Mga ayaw gig patakag ukab ng baba nimo kung dili ka suhito sa tao nga imo padunggon ana. Gets? Kung sumpayan ang imuhang gisulti karon no murag ani ra gyud ta dinhi ang ending sa atong panag-atubang karon. Mao pwede bang paandaro na nimo ang imong sakyanan aron malingaw nako? Nabuang naman tingali ko. Ay, ngano ko. Bisag asa na ko ilingay akong pananaw ining dapita, Chem. Mauman gyud ako makita ang takway ni Sir Boy. Sa pagkatinuod lang, natandong pitag yun ko sa tabo ni Sir Boy. Uy, kalit mo kaayo. May pagaya na itong pakikistorya niya. Pero niya, muli atong nakita nga nahagba na sa yuta nga nabulit sa kaulingon niyang dugo. Uban siyang asawa. Bilaong pag yun unta kaayo ko nga masalbar pag yun siya. Pero wa na gyud matabang. Dili ra gyud mo matag-an ang kinabuhi sa tao sa. Kung kita nga nahabilin, kinahanglang mag-amping. Nga ikaw karon na sakit na. Ay kumpiyansa uy. Pamawi. Pagpakaayo. Ay itugot nga ilaygay ka ng sakit nga midas magnimo. Gusto pa man tingali ka nga makitang mo pasong yung mga anak. Timaan nga natuman ang iyong mga pangandoy para nila, di ba? Kaayo gyud, friend. Kung wa pa lang ka tingali makigsuod na mo si Sir Boy. Buhi pa gyud tingali unta siya hangtod karon no, Chem. Hilom, oy, sumag ka. Ano ba ang imo mangyong kaulingon ng iyong pakasaduan sa tabo atong ni iskuan ni Sir Boy? May pagkaing noon nga, dito rin siya kutob. Mang puyo na diha, move on na. Ano, di ka ma-stress o samwat. Pagpili diha kung unsay gusto nimong kanon. Pagbusog. Wow! Love it! Permihan ni ha? Sure. Bisag kada adlaw pa. Pwede ra kayo. Pwede ti ka pagkanon dinhi kung gusto ka. Mapurdoy ka. Bahala mapurdoy. Basta tinudo na sa nimog lamoy. Haita atong termino haa. Hait ko. Di klaro ra na kog sulti. Kaya uban, usik-usikan manggod. Dili ba sa yun pangitaw ng sapi ha? Karong panahon na. Mao nga kinahanglan gyud nga ato ng ampingan. Istorya taron. Human natog kaon. Ha? No worries. Mag-istorya ra makaha. Dili makakamaningil sa imong mabayad ron sa atong kaonon. O makakoy buhaton aron nga makabawi sa imong pag-treat nako ron sa sayo nga dinner. Nagkasulti ka ba na? Doon na ba nakaako sa pagbinastos nimo ug sama ana? Gipakaon ka lang o niya gipaninglan kag mas mahal pa sa iyang gibayran sa inyong gikanan? Na-alarm mo ay. Hoy dong. Nahibaw kong gikiatan radyo kas akong naong maong puno sa sarcasm ng imong sinultihan. Naman ko tingali si mong nahuna nga cheaper yung kaayo ko no. Diba? Pero sultihan ta ka ha. Nga no pwede katabok yun na ako ang mga manyak.
Kay kining akong bahandi, ako ning giampingan, kay ako ning gitagana sa tinuod nga mga mayaman. Aha. Say, aha. Aha. Ingon pagiday niya nagkataas ang lupad sa imo mga pangarap? Ha? Careful. Beware sa mga maabtik. Amping gyud nga dili ka ma-scam. Ha? Kay ginaingon ba ya? Nga kung unsa kuno kataas sa imong paglupad, ingon sa ana ang imong pagkahagbong. Maro ni Bay. Pero matuo ka nga ang maro. Maminaroan pa. Why makahimo ana nako? Lagi. Taro nga guys, papadagan imong kinabuhi, Amaya. Wa may ligid dong. I'm serious. Kaluya ang imong inahan o gigsuon. Kinsa naglaom nga ilaging mapahimutan kag tarong. Abi nimo? Natandong ko sa nakita sa unang mga adlaw. Katong naglakaw in town si Jared sa Dan. Kay nangitag ka-applyan. Oy. Yamig istoryahan si mama ana. Ug yamig kitug-anan nga ikaw ang nakatabang nga nakasud siya siyang trabaho karon. So, what do you want in return? Unsa na imong gisulti? Oh, Mag-ready na ko ganahan. ay sa? Wala di ay ko rin lami. Kay, nagbanding naman lang mo inyo. And, wala ba sa ako nakita karon nga kiss? Wato'y trampas, uy. Pareha sa mula kaw karon nga clean fan ra gyud. Kung tinuod na, nga nawa man yun ka mangimbitar na ako. Hey, kung ako pa ikaw, mulingkod ka na diha. Ang pangayuan ka na kog extra plate para sa makakaon ka. Kasi pagtuon ni man ako, mukhaon og salin? Miss. Never heard. Hey, wa ba tingali ko'y gisulti nga igon ana? Unya, asa man moron gikan din eh. No, kinahanglan gi ka mahibaw? Si Amaya ang patubaga ni mo pangutana. Oh, depende ron sa gana. Pero, bakanti ka? Video kay ka ta? Okay ka? Aw, suma ni mo. Gusto pa magka ka nga magkakuyog ta. So, muuban ko. Bisag asa pa mo lang dito mga but. Pero dili ko musugot nga kita ran tulo ang magkuyog ha. Kay wow man. Kinahanglan nga pangitaan ko ni Mog Paris, Roy. Mas makapili ka sa maay nimong ikuyog kung ikaw mismo ang mangita ana, Aisa. Ha? Sa kanang mong mga friends, siya rin huwag ikay mapili. Pero siguro ala nga dili magpabadlong ha. Kanang formal nga tao ang iuban aron dili magguba ang atong paglingaw-lingaw. Kinahanglan nga enjoy gyud. Okay. Ani na lang. Kitay Paris, ug akong pangitaan si Amaya ug iya. Unsa? Ang akong crush, ha? Mo'y dad, Mo'y dad akong kong crush, ha, Aiza? Kinsa nga crush? Nganong interesado man sad kuno kang mahibaw? Gusto lang ako masiguro nga tarong ng imong giingon nga crush. Kay kontra ba kina kung tao nga hanginon. Ha? Nya badlungon kaayo. Sa laktod, okay ko nga magbanding ta. Tagaan kag Paris ni Aisa. Pero kinahanglan nga dili ko maproblema ha. Aron di ta maiskandalo. Tingalig maiskandalo ta sa dapit din maghapi-hapi ta. Ay kabala ka. Kay ako'y mo pasalig nimo. Ngaway labad ng tao nga akong dadon parado na Paris si Amaya. Okay. Siguro agad. Ha? Hoy tao, ikaw no? Murag ka ba makailan ako? Day, nalimot ka? Nga nakasugat mi gubot atong imong sang pagpangimbitar na mo sa una? Nalimot ka? May tagamin taong kumayo ato eh. May magmaura to'y ako mga amigo. Kagkang mas disente pagkani nimo Oh, sige, go. Tawga og igna nga papasa na niya. Asa man dapita? Siya na! Niya na siya! Oh my God! Patya na lang ko! Muna siya? Oh! Sa dili pa ta mahinayak og saka sa function room, mas may patingali nga mamauli na lang ta. Ayaw ko niyo hatagig problema kay tingalig mahog na ako sa bintana na tawhana. Unsa? Mauna ang akong gikainkwentro kanito. Amaya, tara.
Ay, sa! Mamauli ta! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!